Lisa kagikan sa 5 ngadto sa 10 pesos ang presyo sa white sugar o brown sugar sulod na sa usa ka semana. Anang report? Tag 70 pesos na karon ang kilo sa asukar. Misaka kini og 10 pesos pipila ka adlaw sa dayon ng piniliay. Misaka sab og 5 pesos matag kilo ang presyo sa sentral gikan sa size 80 pesos kaniadto karon tag 65 pesos na ang kilo. Taon na. Pila na ka-weeks. Gipaputos nila ang asukar og sentral sa ginagmay. Dunay mopalit og kinilo apan mas daghan ang mopalit sa 1/4. 18 pesos ang sa asukar, samtang 14 pesos sab sa sentral. Sa 30 katuig na nga kasinatian ni Lorna Andrino sa pagpaninda, imposible na kaayo nga mubalik na sa naandan ang presyo sa asukar. Sila ko sir magdili na. Kawalan gyud na hitabo nga ni os-os. Os-os may gamay pero musaka dayon. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisda.